Kuya, bagay pangwarta, oy. Ay, ilan. Duki! Yung sa man, do? Pauli sa dito sa balay ko kay paglungag sa kay watay linungag kay gutom na kay ko. Ah, si Budoy, luog itang nangwarta ko, lo. Grabe, putang ka, Budoy, lo. Dili kay naglaag man to. Ah, grabe, putang ka, lo. Nangwarta ta diri niya, imutang subo-subuon. Lang ko na to. Lang limon, lang to. Lang sa to kay ako Budoy! itong pinangga po. Ah, grabe, putang na, lo, lo. Ya, unaon din na nimo. Ay, kwarta man ay, lo. May na lang ba? Natay pang palit bugas, lo. Grabe, putang ka, lo, lo. Sa dili naman ako na lang ginimo. Sige, buk anong style Lang, na di yang ay. Budoy sa dato, lo, lo. Grabe, putang ka, lo, lo. Sa naman ka, oy. Kuha ni sige man kag bagot-bot sugo. Ay, may. Ho. Limol kay basig. Agluto na baga to og jud-an. Apo! Apo! Saman, lo. Narira, narira! Saman. Narira, kay na ako istorya nimo. Nagkuhan ba ta sa mga maya, oh. Kay, Sandali, kay palutoon kay sudan kay Unsa po ni siya, ay? ko. Ali na po. Iya, mana na ko dyan? Tambok, kung kulangan, eh. Ay, ayaw po pag nanakay. Saman! Daba sa biya ni mga tiguan. Saman, lo. Uli asa to sa balay ka kaw kay pagluto og sudan. Ako ba yung palutuon na kita magang nagbantay ta dira sa imong humay nga wa tay masapi ana imong humay ako pabantay nimo ana. Si Budoy Manggo. Oh, amay si Budoy. Arms siguro dito sa balay. Uy, suguan dito na ka dito. Sige, samok-samok ra diri oy. Samuka ba kay Dili man tigwanga ka oy. kay nanggaman to na ako sa. Wala ko ikato mo suguan kay pinangga mo to kay kami di mo pinangga nimo lakaw Kay dito. pinangga sa tamo pero pinangga. Aday si Budoy alam mo dito samok lakaw dito, lakaw. Agoy, agoy. Tigwangan, eh. Agoy. Lakaw dito, suguan to yung pinanggang apo. Agoy! Unsa na yun yung mga bata ang pitik pagkagahian na lamang yun sugoon. Ay, kasakit niya sa kong tuhod eh. Oh my God! Apuhan eh, di masugo. Ah, to akong pinangga nga apo nga si Budoy. Doy! Doy, apo! Doy! Ay, nawala naman siya. A few minutes later. Sige, sige, dali oh. Push. Ang Lord, bantay eh. Gikuha na sa buguan eh, mga kaubana oy. Push ba, push. Apo! Budoy! Apo! Usa magudlo. Sumog ka oy. Push, Unsa push. man guna imong gibuhat? Tama. Ay si sinamuklo kay nagdula ko. Ayaw pagluto sa dito sudan kaw kay gutom na kay ko. Ay pag sinamok drilo, makawala kang focus oy. Gago ko mo oy. Budoy, pagdali apo kay Pus! udto na kay mga buto imong duha kay magsuon ron. Di ka mohawa ron, ikaw man ako itak-an dito ron. Ha. Bawal ya. Dong, pagdali in taon unsa naman ning Turbo mga kay bata. tigulangan eh. Paon dili ron. Pirti naman ninyong pagkakuana hinuon bagbugbuglana. Push, dali ah, dali ah. Awa na napildi lang hinuon oh. Muka tong tiguanga oy, lamia jud kay takyanon oy. Na. Uma na kaayo eh. Naglungag baka ato silang limolog si Bodoy dadto. Gutom naman, murag mo ulit na siguro ko. Ano mo nakalungag na ka mo? Eh, lungag nga, si Lolo to miingon nga ikaw gisugoon daw ato. Ah, wala mo pinang gibuhat dun kay. Wan, mangwarta biya ko. Si Bodoy ka to. Ito, mangulit ay, gutom na kaayo to. Si Budoy, murag galungag to si Budoy kay mo may nabili nito mo ay may trabaho tapulan man kay nagon. Tapulang isali kay pinangga ba? Oh, pinangga man Lolo. Oh, ay mo niyo? Oh, sige, push. Sige. Naglungag na ka? Buang ka diya? Eh, buang. Og lungag ko si Lolo mo si panungag panungag wa ko ni sugot oy. Nagdula ko diri Ay, ay, nagsige na. Ang kagdula. Wala nun dira. Unsa man tong kanon nun? Gutom na ra ba kayo? Naunsa naman hinon eh. Kitaan ito si Lolo na to. Ano si Lolo nga? Palungagon ka. Ingatong sa kuwang kuwan god. Palong kadula ta diri, sugo-sugoon ta. Yaman si Lolo ron. Ambot lang, itong to dito. Maman. What? Adto? Ah, ano ba to si Lolo? Gutom na kayo? Tara, pakitaan to si Lolo ta. Si Dula na. Eh, re, ikaw rin palangga ra ba ni Lolo niya? Tara, pakitaan to. Lolo! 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 Oh, ano man kalo? Lolo siguro ba? Lolo! Wala ko. Oh no! Lolo! Oh! Ano ba? Nangguna man Lolo. Si Lolo dre. Lo. Lo, kaon lo? No. Loy, lo. Panginaw pud lo. Unsa man ka lo? Uy, mga apo! Oh. Naaday mo diha! Ay, sige na diha, eh, gutom na me. Na ilong ag wala. Ikaw man to akong gisugo nung budoy. Naway ka lagi. Ikaw lagi gisugo lagi. Ikaw man to. Ikaw jud lagi. Tignan mo. Busy ko kanang dinula niya. Eh, Abay man ako naglungag ka, tiguanga ka. Uy, naunsa man mo Saan mga man apo ilunga? mo. Uy, man, oh, gutom Kawa na man kami. di ay ninyo po angot. Ang inyo pangapuhan ninyong palong lihokon diha sa panimalay. Mga dagkog lawas man unta mo gapadako ra kasi mong itlog. Ikaw gapadako ra kasi mong itlog. Ah, kabala, biya ka lang ng heart ako. Dako kag ilong. Uy, Ikaw man gid. Ikaw man gid. Kuan may dira, ngano man ka? Unsa ni ka lo? Unsa man magbuhat lo? Ay, ang akong kaptangan diri. Ina tangan lo. Kinahanglanan ako ni kaluton kay himatyon na inyong apuhan. Unsa ang kaptangan lo? Basinadre ang Yamashita Treasure. Ang Yamashita Treasure ba? May mga bulawan, mga dagkong gold. Ay, Lolo, lolo ayo. Lolo, unsa to? Tabangan na to kalog lo. tubig! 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 Tubig, tubig daw. Tubig! Lolo kani to kalog lolo kay oh. Tubig! Aw, kana ni. Munggo man kalog. Naralo, naralo, tubig lo. Lo, kami na lang kalog ana lo. Ako na, ako na. Unsa man nalang ni kahon nagyo? Wala utuod, may kahon no. Lo, kahon. Lo, kamera. Ayaw, ayaw. Kamera ikon. Bangan lang kana mo lo. Bangan lang kana mo lo. Ayaw na dra budoy, ayaw na dra budoy kay ako ikaduhang apo. Ako una na ako sa kahon, ako nang una na kita sa kahon ay si Kuan ra. Wa tay mahimo kinamagulangan man ni siya. Oh, Ako may kinamanguran, ako pinaka kuan. Panangga kay ko ni kuan ni Lolo, ako mukalot aning si Lolo ahon. Lagi niya ako may nang Ako, awa lagi dia, awa dia, awa dia, ako lagi awa dia, kaya ako. Ah, nagtiguang na ta. Ah, ah, ah. Kuan eh, ako una nang kita ni. Ayaw mong siguan. Oh, kahon, kahon, oh, kahon. Saan naman? Awa, awa. Nya, awa, awa, ako una, ako una. Ayaw, ayaw, ayaw. Yay, kayo, ako una. Natawa tawa di masilbi lagi ikaw ra isa mo. Di ba nakadaog ka siguro? Di masilbi na mo, di masilbi mo. Sige, kita tulo, kita tulo, kita tulo, kita tulo. Makan. Lo, grabe ka bugat mo. Ata oy. Woo! Bugata din, usang sudah ni no. Bulawan gyud kay bugat kayo, bugat kay na bulawan. Ato rin bro yun na daw. Bukat na yun. Gudo. Ay, unya ra, unya ra. Dili to paybalon si Lolo nga nakuha tong kahon. Uy, dili to paybalon si Lolo nga nakuha tong kahon. Ato rin taguan kita rin mukan ali. Tago ato. Unsa kayo no? Siguro na to sa kwan na to. Tara, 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 tara. Taya, taya, taya. Abrihan sa to ni. Nagtaon na to sa sulod ba? May pa. Sige, sige. Gulawan eh di. Ato na ni. Kana si Lolo, matay naman natin guwang nyo na kita mo dato ani. Tiba-tiba kita ani ron. Kulito, kulito. Gusto ko mag-abya ta ni. Saan man eh? Lang sa ana. Password guro ni. Kaniyo, kaniyo, kaniyo. Ha? Ikaw may manghod basig gingnan kag nay password na. Tara, tong Lolo. Dala na Lolo. Tara, tara. Lo! Uy, Wa na mong kahon. ambi, ambi, ipadul na rin. Saan mo ni pag-abri lo? May gayo paduol na mo dra. Ambi, ang wata, ambi. Lo unsa din? Lo unsa din siya lo? Ambi na. Bulawan ni Lolo no. Kumagsaba, mga ako. Basta, 18 pa kong edad ako na nang gitiguman. Parta ni ba? Bata, Suwata niyo. Suwata kay kinamangunan. Suwata. Suwata. Di kadaog no. Di kadaog. Kadaog dili. Ayamat. Ah, good, good. Ata kayo eh. Kabalo mo mga apo, wa jud ko hilain ninyong ika bilin inikamatay nako. Kundi kini ragyong kahuna. Oh! Dali sulod, dali. Lo. Ay, ang tanang sulod, ang sulod. Na, kuan si Lolo. Oh. Tubig. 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 Lolo, lo. Oh, Kanang kuan ba? Kung may kinabagwang ako lo. dong nimol. Ano tubig lo? Di ano ba yung lo? Lo. Gutom! Ang gutom. Gutom kanon. Paglungag, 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 paglungag. Ikaw ito, paglungag ba? Gag, to. Lo, ayaw sabi ang kuan nga lo. Oh, dili. Magkuan naglan, kaon nito lo. Ganahan kog litson manok og litson baka. What? Hoy, litson manok, litson baka daw. Ngara mo na. Lo. Paano sa dinosaur? Litson nga dinosaur ba? Dinosaur yung kinakaroon. Alira mo mga apo. Hoy, ali mo, ali mo. Lo. Molmol. Oh, Molmol. lo, sama lo. Budoy. Ay ke. Oh, sama lo. Ah, ito na ke. Ako ni lo. Sama lo. Oh, lo, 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 lo. Kini nga akong kapta. Kani nga ang kahon. Oh, lo, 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 sama lo. Maura gini akong ibili ninyo. Ah! Pre na lo sa lo. Naglogos na ko ginawa. Naay. Naay. Mga yuta dira sa tong gawa sa tong balay. Oh, Ben. Ay daghan kay masakan diha. Oh, lo. Ayaw biyanan ninyo ang ibaligya ha. Hindi man natuwa lo. Mao ganing ayaw ibaligya. Dili mo nato adi ay. Ang kanang balay dira dako kaayo. Oh, lo. Ano konsihal? Og na mangutan nagbaligya na ing nadili. Kay. Ano man? Hindi sa na ato. Kani lo, unsa gyud ni lo? Kani lo. Lo, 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 lo. Lo, lo, lo. Lo, pre na ni lo. Lo, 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 lo. Lo, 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 lo. Uy, patay na si Lolo. Patay na si Lolo. Lolo. Lolo, ala, ano ginawa si Lolo? Patay na jud. Much, much later. Oy. Yaday, oh. Nakalungag na. Mana, naglungag na ko radto kaniya. Oh, good. Oh. Nilong na naman to si Lolo. Dire ba to magsiglinggo-linggo si Lolo. Dire gito. Mingawin ang tong Lolo na ano. Sabaw? Ang bag man to ni Lolo. Bisig na adri ang kuan ba? Basig na adri ang katong yawi sa ato kahon. Yo dala daw diri no. Ala, tuhura mo ginay bag ni Lolo no. Saraan na kayo. Saraan na kayo ba? Na adri yawi ba ang kahon ba? Ah, mga sulod na kuan ra na kay kanang mga picture sa kuan ni Lolo, mga chicks ni Lolo. Apa yang sa senior, Ni Lolo no. Pwede na sa senior. Na katunay yung mga kuan, yung asawa si Lula. Wala yawi. Nay motor si Lolo. Wala mo ding motor. Wala pasig mo na yawi ang kahon ba? Saigo, saigo. Yung lisua, lisua. What? Hala, hala. Abri jud. Abri. Abri, abri. Abri na. Kayo? Ay, sama di oy. Yung mga bato mo danin Bato, botelya. Bato na ay na unsa pa bato ra piting buata. Ana si Lolo na siya kabtangan. Mo ni iyang kabtangan di ay. Nay ko ano, nay sulod nay sulat oh. Uy, sulat ni Lolo oh. Nagiyagi ni sulat. Oh, sulat gyud ni niya oh. Basa, basahon na to bi, basahon. Basa, basa, basa. Dear mga apo, una sa tanan, maayong buntag, aw udto. Ay hapon na di ay. Pasensyain inyong lulo kung ang sulod sa kahon. Puros na jud ba to? Gusto lang na ako nga magbinuutan mo. Gituyo na ko na para mutuman mo sa ako. Kay pait kayo ning tiguang na ta nga way kabtangan. Unta, masabtan ko ninyo. Sige, pay. Lulo nga gwapo. Grabe si Lolo, no? Grabe kita si Lolo.